back when I was a child, before life removed all the innocence. My father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'll play a song that would never ever end. How I love, love, love to dance with my father again. Ayo, sir, si Tuan Rodolfo Elvinia. Tawag ko, sir. No, tawag deliver na, sir. Tas Tuan, sir, gawas. Ja. Tuan, sir, Ben. Beronan for 4,000. 4,000 ang yung beronan, ma'am. 4,000 yung beronan. Tadi ko sakinan. Oh, yan. Bo, naka-box mo ito siya, ma'am? Okay pa yung sir eh. Payong naman sir. Na sir, dara, ang imo mga sir. Iba dara mo. Sir, tanawan pa na sir. Kung ano to sir? Yan sa mga sir. Pagpadyaw ko. Yes, kon sir, likod sir. Okay po, likod ko aram sir eh. Uy, dira. Dira sir. Bara. Ato ka dapat sir. Sige sir, abre sir. I know I've prayed for much too much, but can you send back the only man she loved? I know you don't do it usually, but the love she's dying to dance with my father again. Happy birthday, Tatay Dolfo. Greetings from Kuwait with love gikan sa imong buotang anak nga gwapa binali. Hinaot magmalipayon ka sa karon sa imong adlaw nga natawhan. Pirmi gayud ta ka giampo sa Ginoo nga tagaan kapag taas nga kinabuhi ug kabaskog sa lawas. Bisan tuod dili ka maminaw sa among mga tambag nga dili na magsigig inom kay tiguwang na ka. Hinaot tay magbag-o na ka. Pwede man mo inom pero dili pod palabi kay tiguwang na ka. Basta maorat to, paminaw sa tambag sa imong mga anak kay para nas imong kaadyuhan. Di arami imong mga anak nagpangga nimo. Daghang salamat sa tanan. Siya sa may kasultin mo sir sa ilang. Salamat. Salamat ay. Maminaw na ko, ingnayo. Naminaw na ko kay tiguwang na ko. Lagi. Maminaw na kayo na. Tiguwang na. Gamay na itong buwan. Gamay na. Gamay na hawi itong kinabuhi na eh.
Jalan mas. Sayang katubildaan. Katubil kini. May nag-sound. Sudah nag-sound. Salam mo sa dyan dulu po. Simple. Pahitin na to. Sayaw.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Lolio. Pray for him. I pray for her. Sa may mo, sa may dugang mong mensahe sir sa iyang sorpresa. Pray for her. Daghang salamat sa mga ihatag ko na. Ibaw kuan nga na iabot. Problema muli makakadire dahil buhat dire muli man kung buwan na muli man to. Gamping diha dai. I know you prayed for Muli na pa kay tali uli na mga. my Salamat dai sa mga kuan nga rin. only man she loves.